Ang tao na ay naglain-laing pagsabot o panlantaw mahitungod sa tao. Atong isigutan ang panlantaw sa mga nihilistic. Matud pa sa mga tao nga nagupot dining panlantawa nga tungod kay adunay kamatayon walay kapuslanan ang tanan. Nganong maningkamot umutrabaho pa ang tao para siyang kaugmaon o kabulahanan nga mamatay man lamang siya. Nganong mutrabaho pa man siya para sa iyang mga minahal sa iyang kinabuhi o para siyang katilingban nga dili man niya maangkon sa kahangturan ang bunga sa iyang mga kahago o pagparingkamot tungod kay aduna may kamatayon. Tungod kay adunay kamatayon, ang tanan way kahulugan og busa nganong mulihok pa man siya. Isip Kristiyanos, makadawat ba kita nining panlantawa? Dili gayud. Ikaduha nga panghuna-una, mao ang Playboy theory of life. Matud pa sa mga tao nga nakupot nining panlantawa nga ang tumong sa kinabuhi sa tao mao ang pagpangita og kalipay. Og tuon kay kalipay man ang katuyoan, likayan ang makasakit, kabalaka o pagsakripisyo o ang pagdawat sa mga kakuhan og responsibilidad kay kining tanan makapagamay o makapakunhod o makapawala sa kalipay nga gipangita sa tao. Busa para kanila, likayan ang pakigminyo hangtod sa kamatayon kay kini naghanbin og pagsakripisyo og mga pag-antos. Usa ka kahimtang nga nakababag sa pagkabot sa kalipay sa tao. Para kanila, gusto lang og puyo-puyo sa mubong panahon og unya mangita na puruglain. Pero isip Kristiyanos, makadawat ba kita nining klaseng pagtulun-ana? Ikatulo nga atong pagahisgutan mao ang communistic view of men. Matud pa sa mga tao nga nagupot ning panlantawa nga ang tao nabuhi para sa grupo o nasod. Busa wala say katungod sa iyang kaugalingon, kaya ang iyang katungod sama sa pagpakabuhi o ang iyang kagawasan sa pagpili nagadepende sa nasod o grupo. Kung sa nahimong babag sa kinabuhi, dinhi ang tao instrumento lamang, busa wala say katungod sa iyang kaugalingon, kaya ang iyang katungod sama sa pagpakabuhi o ang iyang kagawasan sa pagpili nagadepende sa nasod o grupo. Dinhi ang tao instrumento lamang o wala say katungod o kagawasan sa iyang kaugalingon. Isip mga Kristiyanos, makadawat ba kita nining klase nga panlantawa? Ang ikapat nga panlantaw sa tao ang mahitungod sa Buddhism view of men. Matud pa sa mga tao nga naghupot nining panlantawa nga ang tao nag-anto sa daghang mga problema o kasakitan. O ang hinungdan niini mao ang iyang kagustuhon, desire. Matud pa kang kining kagustuhon sa tao nahimong tuburan sa iyang mga problema o mga pag-antos kay wala niya makabot ang iyang mga damgo o tinguha sa kinabuhi. O aron ang tao makalikay ni ining mga pag-antos, iyang patyon ang iyang kagustuhon pinagi sa pagbiyan nining kalibutan og tawhanong kahimtang diha sa lawom nga pagpamalandong or transcendental meditation. Isip mga Kristiyanos, makadawat ba kita nining klase nga panlantaw sa tao? Ang ikalima nga panlantaw sa tao mao ang Hinduism. Matud pa sa mga tao nga nakupot nining panlantawa nga ang tanan nining kalibutan apil na ang tao dili tinuod o dili mao ang kamaturan. Busa biyaan kining kalibutan og kinabuhi nga dili tinuod og maadto sa kahimtang nga tinuod, din ang tao mahiusa kang Brahman og makabot kini pinagi diha sa lawom nga pamalandong or transcendental meditation, din ang kalag sa tao mubiya nining kalibutan nga dili tinuod. Isip mga Kristiyanos, makadawat ba kita nining klase nga panlantaw? Ang ikaw nga panlantaw mahitungod sa tao nga atong hisigutan mao ang Taoism view of men. Matud pa sa mga tao nga nakupot nining panlantawa nga ang kinaiyahan mao'y nagbuot sa kahimtang sa kinabuhi sa tao, busa dawaton sa tao ang gihatag sa kinaiyahan kaniya o dili musupak nini or let it be attitude. Kung pobre ang tao, di dawaton niya ang kahimtang nga pobre siya. O kung dato siya, di dawaton niya ang maong kahimtang nga dato siya. Dili na siya maningkamot sa pag-usab sa kahimtang nga gihatag kaniya sa kiniyahan,
Kaya ang pagbuhat nini supak na sa balaod sa kinayahan nga mao'y nagbuot sa kahimtang sa tao. Isip mga Kristiyanos, makadawat ba kita nining klase nga panlantaw? Adto kita sa Christian view of men. Alang ka natong mga Kristiyanos, midawat kita nga dinhi sa kalibutan adunay mga problema o mga pag-anto sa kinabuhi. Apan mawala ra kining tanan diha sa pag-abot ni Kristo uban sa iyang kahimayaan. Apan bisan pa niini, ang tao mulihok karon sa pagbuhat sa mga butang subay sa pagtulun-an ni Kristo aron mo patunhay ang gingharian sa Dios karong panahona. Ang gingharian sa gugma ug kalinaw. Ang matag usa kabahin niini isip Kristiyanos og instrumento sa Dios. Kining nagkalainlaing panlantaw sa tao nagpadayag lamang sa pagpaningkamot sa pagsabot kung unsa og sikinsa mangyud ang tao. Ang tanang panlantaw nagpadayag nga dili gayud matugkad og masabtan ang kinatibuk-an siyang pagkatao. Bisan gani ang balaang kasulatan nakapangutana kung unsa og sikinsa gayud ang tao. Salmo Kapitulo 8, versikulo 4 hangtod 7 ginaingon, makapangutana ako sa akong kaugalingon, unsa may bili sa tao nga tagdon mo man siya, o ngano nga imo man siyang amumahon nga tao ra man siya. Apan gibuhat mo siya nga ubos lang magjutay kanimo, giprungprongan mo sa imong himaya o kadungganan. Gitagan mo siya gahom sa pagmando sa tanan mong binuhat, ang tanan gayud imong gipailalom kaniya. Mga karniro og baka, og mga mananap sa kalasangan, mga langgam og isda, og tanang mananap sa kadagatan. Salmo Kapitulo 8, versikulo 4 hangtod 7. Unsa magid ang tao og sa kinsa magid siya, og unsa may opisyal nga pagtulun-an sa simbahan mahitungod sa tao, og kini mao ang sunod nga atong pagisgutan. Ang pagtulun-an sa simbahan mahitungod sa tao. Una, ang tao larawan sa Dios. Kana sumala sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26 hangtod 27. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sa masatong dagway. Siya may magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan o sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babaye sama sa iyang dagway. Ang maong kamatuoran, murag negative paminawon, kay dinhi ang tao binuhat lamang. Unsa man siya sa iyang pagkabinuhat, kung itandi siya sa Dios nga iyang magbubuhat. Apan sa laing bahin, kini nga kamatuoran usa ka positive kay sa iyang pagkalarawan sa Dios, nakaambit siya sa pagkabalaan sa Dios. Nakaangkon siya og dignidad, butang nga dili makuha kaniya. Ang tao sagrado di ay. Di ba mo man kini ang giingon ni San Pablo nga ang lawas sa tao templo sa Espiritu Santo? 1 Corinto Kapitulo 6, versikulo 19. Tungod kay ang tao balaan o adunay dignidad, kinahanglan nga siya dawaton, respetuan o higugmaon. Kay ang paglapas siyang pagkatao, usa ka paglapas sa Dios, tungod kay ang tao larawan man sa Dios. O tungod kay ang tao nakaambit man sa pagkabalaan sa Dios, ang Dios nagtawag sa tao nga mahimong una, partner sa Dios. Asa nga banda nga ang tao partner sa Dios, una diha sa pakig-istorya. Genesis Kapitulo 1, versikulo 28 hangtod 30. Mingon ang Dios, panganak kamog daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga kaliwat og sila magbuot nini. Kamoy magbuot sa mga isda og sa mga langgam og sa tanang ihalas nga mananap. Ang Dios wala makig-istorya sa bisan unsa niya mga binuhat, gawas lamang sa tao. Diha sa pakig-istorya sa Dios, kini nagpadayag nga ang tao adunay espesyal og talagsaong relasyon sa Dios. Siya ang pinakasuod sa Dios, og diha sa pakig-istorya siya nahimong tao, sangkap sa kahibalo, panguna-una og kagawasan. Tungod kay partner man di ay ang tao diha sa pakig-istorya, kini nga relasyon nagapadayon hangtod karong mga adlaw. Ang tao sa kanunay giawhag sa pagpaminaw sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Sa ubang mga tao, sa mga panghitabo o sa mga pagtulun-an sa simbahan. Gipaabot nga ang dialog sa Dios o sa tao dili mahulog ngadto sa monolog,
Din ang tao na lamang ang sige musulti, magpadayag sa iyang panginahanglan, og dili mo hatag og panahon sa Dios nga musulti kaniya, og dili maminaw sa Dios kung unsa ang iyang kabubuton og ipabuhat kaniya karong panahona. Ang tao di ay partner sa Dios diha sa pakigistorya, og ang ikaduha, partner sa Dios diha sa pagmugna. Genesis Kapitulo 1, versikulo 29, hangtod Kapitulo 2, versikulo 19. Kamoy magbuod sa mga isda o sa mga langgam o sa tanang ihalas nga mananap. Unya mingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi o ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Dinhi gipadayag nga ang tao kauban sa Dios diha sa pagmugna. Gihatag kaniya ang tanang responsibilidad sa pagbantay sa tanang binuhat. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam, o gidala niya sila ngadto sa tao aron iyang nganlan sila. Bisan unsa ang ingalan sa tao sa matag usa kanila, mao ang ngalan niini. Ang pagdala sa mga mananap ngadto sa tao ug ang iyang paghatag og pangalan kanila nagpadayag nga ang mga binuhat ubos sa tao. Ang tao karon ang magdumala ug magbuot kanila ug sa tanang mga binuhat sa Dios, apan wala kini magpasabot nga ang kunon sa tao ang tibok kalibutan, kay ang kalibutan para man sa tanan. Tungod kay ang tanang binuhat para man sa tanan, ang mga butang nga maangkon sa tao adunay katalimbanong bahin or social dimension, nga dili gayud ang tao ang absolute owner niini, nga dili gayud ang tao ang absolute owner niini. Busa ang tanang mga butang nga maangkon sa tao gamiton para sa kayuhan sa tanan. Tungod kay ang tao kauban man sa Dios diha sa pagmugna, ang tao mabuhat og mga butang para sa kayuhan o kalambuan sa tanan. Kay kun ang tao mabuhat og mga butang aron sa pagdaot sa tao, pag-ulipon sa tao o pagpatay sa tao, nan kini supak na sa kabubuton sa Dios, og ang tao wala na motubag sa tawag sa Dios sa pagka-partner diha sa pagmugna. Ang tao ay gitawag sa pagka-partner sa Dios diha sa pakig-uban. Genesis Kapitulo 2, versikulo 18. Unya mingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tao, himuan ko siyang kauban o katabang nga angay kaniya. Dinhi ang tao himuan og katabang o kaubanan. Ang iya di ay kinabuhi para sa iyang kauban o ang kinabuhi sa iyang kauban para usab kaniya. Sama nga si Adan gihimo para kang iba o si iba gihimo para kang Adan. Kini nagpadayag nga ang ilang kinabuhi dili para sa ilang kaugalingon, kundi para sa uban o para sa katalingban. Adunay panultihon nga nag-ingon nga man is a social being. Usa kini kakamatuoran tungod kay ang tao para man sa uban o sa katalingban. Busa gipaabot nga ang tao makiglambigit sa uban o mag-apil-apil sa kalihukan sa katalingban. Kay makita lamang ang kalugan sa iyang kinabuhi kung sa makiglambigit. Tinuod gayud ang giingon sa kanta nga numan is an island, anuman can stand alone. Tungod kay ang tao dili mabuhi nga mag-inusara tungod kay siya katalingbanon sa iyang kinaiya. Ikatulo, ang tao gitawag sa kinabuhing walay katapusan. Genesis Kapitulo 1, versikulo 16 hangtod 17. Giingnan niya ang tao, makahimo ka pagkaon sa mabunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo og unsay dautan. Kung mukaon ka niini, mamatay kagayod. Dinhi ang tao gimanduan nga dili mamatay. Sa giawhag o gimbitar nga mabuhi hangtod sa kahangturan. Mao kini ang tawag kaniya nga siya makaangkon sa kinabuhi nga way katapusan, pinagi sa dili pagkaon sa bunga sa kahoy. Kini nagpadayag nga ang pagsupak sa sugo sa Dios mulungtad ngadto sa kamatayon, apan ang pagtuman siyang kabubuton maghatag kaniya og kabulahanan, kahimayaan o kinabuhing walay katapusan. Ang pagtulun-an sa simbahan, una nga ang tao gihimo sama sa dagway sa Dios. Ikaduha, nga kining tao nga gihimo sama sa dagway sa Dios adunay kinaiya sa pagkapukan. Ang tao nga gitawag sa pagkalarawan sa Dios
misupak sa kabubot-on sa iyang magbubuhat ug dinhi ang tawo nagpalayo sa iyang tawag isip larawan sa iyang magbubuhat ug ang resulta sa iyang pagkapukan siya gitunlo. Genesis Kapitulo 3. Busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa taraman sa Eden o gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Tungod sa garbo sa tawo nga mahimo siyang gamhanan sama sa Dios, ang tawo nakasala diha sa pagsupak sa kabubot-on sa iyang magbubuhat. Og tungod sa sala, naputol ang relasyon sa Dios og sa tawo, og ang sala nagbunga og mga kasakitan, pag-antos og kamatayon. Ang pagkawalay grasya sa maong kahimtang sa tawo mao ang bunga sa pagsupak sa kabubot-on sa Dios. Ang Dios wala magpalayo sa iyang kaugalingon diha sa tawo. Ang tawo mao'y nagpalayo sa Dios diha sa iyang pagkamakasasala. Ang paghingilin sa Dios sa tawo gikan sa tanaman sa Eden usa ka pagpadayag sa nabuak nga relasyon sa Dios og sa tawo, din ang tawo nahilayo na sa Dios. Diha sa pagkapukan sa tawo, ang mga tao karon nagkatibulag. Ang atong reference, Genesis Kapitulo 4, versikulo 11. Diya sa Genesis Kapitulo 4, kini naghisgot sa pagpatay ni Cain kang Abel. Dinhi gipadayag nga nawala ang kiusahan. Naghari na karon ang pagbaton og pagsilos, kaligot-got og pagdumot, og milungtad sa pagbuhi sa kinabuhi sa tao. Ang pagkabahinbahin o pagkatibulaag sa tao, ang pagkaiya-iya o ang pagkaaho-aho nga kinaiya usa ka tinubdan sa kasal-anan sa tao. Diha sa way panagiusa o pagkatibulaag, anaa ang kapildihan, kapakyasan o pagkapukan. Ang Genesis Kapitulo 11 naghisgot kini sa paghimo og turi sa Babel. Dinhi ang mga tao naghimo og taas nga turi paingon sa langit aron makig-indig sa kagahuman sa Dios. Og tungod ni ining sala sa garbo, nagkatibulaag ang mga tao. Nagsulti na karon sila og lalaing pinulungan. Wala na sila'y pagsinabtanay. Mao kini ang bunga sa kasalanan sa tao, ang pagkawlay panagiusa, ang pagkatibulaag og pagkaway pagsinabtanay tungod kay sigpataasay na lang og garbo. Wala na'y pagpakabana sa ban. Sikin sa ragod sila, matira ang matibay. Ang Ginoo na karon sa tao, mora ang iyang kaugalingon og bahala na ang uban. Isip resulta sa pagkapukan sa tao, anaa ang kamatayon. Genesis Kapitulo 3, versikulo 19. Magpatulo ka sa singot, og paghago, una pa mohatag kanimong abot ang yuta, hangtod nga mobalik ka sa yuta nga gigikanan mo. Hinimo ka gikan sa yuta, og sa yuta ka pauli. Ang resulta sa sala sa tao mao ang pag-antos ug kamatayon. Og tungod niini ang kinabuhi sa tao lumalabay lamang kay wala man dawata sa tao ang tawag nga mabuhi siya hangtod sa kahangturan. Ang pagsalikway sa Dios maong pagsalikway sa kinabuhi og ang pagdawat sa kamatayon. Apan samtang may panahon og kinabuhi pa, ang tao aduna pahigayon sa pag-usab sa iyang kinabuhi og mobalik ngadto sa Dios. Atong hisgutan ang pagtubos. Og diha sa pagtubos, ana ka ng pagpanalangin. Ang atong reference, Genesis Kapitulo 12, versikulo 1 hangtod 7. Panalanginan ko ikaw, og himon kong bantugan ang imungalan, aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Dini ang Dios mibalik sa pakikistorya sa tao. Bisan ang tao nakasala, og angay na untang isalikway, apan tungod sa dakong gugma sa Dios, ang Dios wala mausab og nagpadayon siya sa paghigugma sa tao. Siya ang biduol sa tao aron makig-istorya. Kung ang resulta sa sala sa tao mao ang pagtunlo og ang pagkaputol sa relasyon sa Dios og sa tao, dinhi karon ang tao gipanalanginan, din ang relasyon sa Dios og sa tao ang timaan sa pagkaanaa sa Dios. Ang pagkawalay anak nila ni Abraham og ni Sarah sa sinugdanan, usa ka pagpadayag sa pagkaanaa sa kamatayon tungod kay ang pagkawalay anak maman ang utlanan sa kapadayunan sa katawhan. Apan diha sa pagtawag kang Abraham sa gipanalanginan nga makabaton og anak og kaliwatan nga mamahimong bantugan.
Sama nga ang Dios naghatag og panalangin ngadto sa tao, ang tao sab gitawag sa pagpanalangin sa uban ug dili sa pagtunlo kanila. Isip pagtubos, ang mga katawhan gitapok. Kung ang usa sa mabunga sa kasalanan sa tao mao ang pagkatibulag, karon ang mga Israelitas gitapok isip usa ka nasod o piniling katawhan sa Dios. Sa wala pa sila makaangkon og kalingkawasan, sila nagkatibulaag og naulipon sa mga Ehiptohanon. Apan karon ang Dios nagtabang kanila sa pag-angkon og kalingkawasan aron sila magkatapok og mamahimong bantugang nasod sumala gayud sa gisaan sa Dios kang Abraham. Ang ilang pagkatapok usa sa mabunga sa ilang katubsanan nga ilang naangkon gikan sa Dios. Isip pagtubos, ana usab ang bag-ong kinabuhi. Kung usa sa mabunga sa kasalanan sa tao mao ang kamatayon, karon ang usa sa mabunga sa katubsanan sa tao mao ang bag-ong kinabuhi. Kung kaniadto ang mga Israelitas na ulipon, huyang o gulay kadungganan, karon diha sa pagtubos sa Dios kanila, nakaangkon og bag-ong kinabuhi nga gawas nun, gamhanan og bantugan. Diha sa pagtubos kanila, ang Dios nagluwas sa tanang mga anak nga panganay sa mga Israelitas, samtang ang mga panganay, mga anak sa Ehiptohanon, nakaangkon og kamatayon. Ang pagtubos sa mga Israelitas ni ining paagiha o sa kabag-ong kinabuhi nga gihatag sa Dios kanila. Ang atong reference, Genesis Kapitulo 11. Kining tanan, nagpadayag lamang nga nabalik na ang relasyon sa Dios og sa tao. Ang kaluwasan gihatag sa Dios ngadto sa tao ug ana na sa makamot sa tao ang kaluwasan. Ang problema karon kung wala niya puy-i ang maong kaluwasan sa iyang kinabuhi. Atong sumadahon ang tanan. Ang tao walay mahimo kung walay Dios sa iyang kinabuhi. Bisan pa ang tao kusgan, bantugan o gamhanan, wala say mahimo siyang kaugalingon, kay ang iyang pagpakabuhi nagadepende sa Dios. Ang tao na himong tao tun kay ana ay Dios. Ang Dios mao'y naghatag kaniya og kalugan sa iyang kinabuhi og sa tanan niyang gibuhat. Kung walay Dios, walay kapuslanan ang tanan, kaya lamang sa Dios ang tao makaangkon og kinabuhi, kadaugan, kaligkawasan og katumanan sa iyang pagpakabuhi. Isip panapos, atong isigutan ang awit nga naguluhan, Persons are gifts. Persons are gifts from God to me. O sa may bot ipasabot niya na, ang tao gibuhat sa Dios tungod sa gugma, ug ang iyang kinabuhi usa ka gasa nga gihatag kaniya. Apan labaw sa tanan, ang tao gibuhat dili lamang para siyang kaugalingon, kung dili para usab kanako. Dinhi ako makapangutana, kinsa man ako o gano ang tanang butang ning kalibutan, gibuhat man para kanako. Ako di adunay espesyal og talagsaon nga relasyon diha sa Dios. Ako di bilinhon nga gasa gikan sa Dios. Ang kanta nagaingon, that come all wrapped so differently. Unsa may bot ipasabot niini? Ang tao adunay nagkalainlaing bulok, kadakuon, katason, pangalan, kagikan, kinaiya og pagkatao. Kining tanan nagpadayag sa pagkatalagsaon sa tao og walay si bisan kinsa nga makapuli kaniya kaya ang iyang pagkaiya iya ragyod. Walay carbon copy sa iyang kaugalingon. Bisan gani ang magkaluha, dili parihas kay sila maglahi sa kinaiya, panlantaw o mga damgol sa kinabuhi. Tungod niining tanan, ang tao talagsaon sa iyang kaugalingon. Ang awit nga persons are gifts nagaingon, some so loosely, others so tightly. Unsa may bot ipasabot niini? Tungod kay ang mga tao magkalahi man gayud, ang uban kanila abli sa ilang kaugalingon, manggihigalaon, ang uban tabian, samukan, samtang ang uban sirado sa ilang kaugalingon, panagsalang mutingog, palaaway, dali masuko, og mga tao nga adunay baruganan. Kining tanan bunga sa pagkatalagsaon sa tao. Ang awit nagaingon, but wrappings are not the gifts. Unsa may bot ipasabot niini? Apan bisan unsa ang kinaiya sa tao, kahimtang sa kinabuhi,
Edukasyon nga iyang naabot, barog o panapot, mapobre man siya o madato, bulok man o adunay hait nga salabutan, kining tanan plus lamang mga puto sa tao nga nagtabon sa iyang pagkatao og busa dili mao ang gasa, kay ang tinuod nga gasa mo man ang iyang pagkatao. Ang awit nagaingon, I am a gift from God to me. Unsay bot ipasabot niini? Ako usab di ay gasa sa Dios para sa akong kagalingon. Apan nganong iyaman kong gibuhat, unsa man di ang tumong og tuyo sa akong kinabuhi. Unsa man di ay ang gipaabot sa Dios kanako nga iyaman kong gihatagan sa maong gasa. Asa man ko gikan og asa man ko paingon. Unsa man ko sa wala pa ako buhata. Misteryoso di ay ang akong kinabuhi, labi na ang naglalang kanako. Ang awit nagaingon, do I accept the gift I see? Unsa may bot ipasabot niini? Nga ako usa ka gasa sa Dios. Apan diha sa akong pagkatao, nakita ko ang akong mga apan, ang akong mga kakulangan, buta nga nakadisgana sa akong pagkatao. Nganong ingon man niini ang akong dagway, nganong adunay depekto ang akong lawas. Apan luyo ni ining mga apan sa akong kinabuhi, akong dawaton kining tanan, kay ang gasa sa Dios dili ang mga apan. Ang akong pagkaako sa pagkakaron mao ang gasa sa Dios nga iyang gihatag kanako, ug ang akong pagkaumaabot mao ang akong gasa sa Dios. Busa akong dawaton ang akong kinabuhi, ug diha sa pagdawat ako usab maningkamot nga mutubo ug mulambo, og kining tanan akong igasa sa kahitasan. Ang awit nagaingon, I am a person, and for this reason. Unsa may buot ipasabot niini? Ako day tao nga binuhat sa Dios. Busa ako sagrado, og adunay dignidad nga angayan nga respetuan, dawaton og mahalon. Kay ang pag-abuso sa akong pagkatao usa ka pagpadayag sa way respeto o pagdawat nini. Ang awit nagaingon, a wonderful gift of love. Unsa may bot ipasabot niini? Di ba usa ka katingalahan nganong aniya kita karon dinhi o ngano nga ang tanang butang ubos man sa atong pagmando? Kining tanan mga gasa, labi na ang gasa sa kinabuhi og pagkatao, usa ka pagpadayag sa dakong gugma sa Dios ug busa kinahanglan nga kita maantigo usab magpakita o musaksi sa atong gugma ngadto sa uban. Ang awit nagaingon, I am a gift to others too. Unsa may buot ipasabot niini? Kung ang uban gasa para kanako, ako usab gasa para kanila. Sama nga ang Dios nagpadayag sa iyang gugma ngari kanako, ako usab magpadayag sa akong gugma ngadto sa uban. Tugod nini akong tarungon og ampingan ang akong kagalingon og dili mahimong problema sa uban og sa katalingban. Inay mahimong instrumento silang pagtubo og paglambo. Ang awit nagaingon, willingly given to you and you. Unsa may bot ipasabot niini? Ang akong pagpaambit sa akong kinabuhi kinahanglan nga pinasikal sa gugma og ako magmalipayon diha sa akong paghatag sa akong kagalingon. Kinahanglan nga dili kini kontra gusto. Magpaambit ako sa akong kinabuhi, panahon, talento ug bahandi sa walay pagkwinta o pagpaabot og balos nini. Ang awit nagaingon, we all are persons, we all are gifts. Unsa may bot ipasabot niini? Tungod kay ang tao bililohong gasa sa Dios, ang tao sa bililohong gasa para sa iyang kagalingon, o gasa usab para sa uban. Ang awit nagaingon, so let's have a grand exchange of gifts. Unsa may bot ipasabot niini? Kini nagpakita nga ang tao katalingbanon og makita lamang ang kalugan sa iyang kinabuhi kung siya makiglambigit og makigambit sa uban. Tinud gayud ang giingon sa kanta nga numan is an island, walay tao nga sama sa isla nga pwede mag-inusara tungod kay ang tao katalingbanon sa iyang kinaiya. Karon ang hagit ni Kristo sa tao nga siya moalagad dili para sa iyang kaugalingon kundi para sa ban, para sa simbahan o para sa gingharian sa Dios.